God so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ, our Savior. His Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated, ubos sa ministry sa Bible Apostolate sa atong Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ning lanog sa kamatuuran, diin pagatukion ang kamatuuran, ug butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. search the world for those who have walked astray and lead them home. Fill the world's darkest. Sa samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Mayong hapon diyan ni Kristo niya sa batong programa ang Lanog sa Kamatuoran sa grupo sa Catholic Faith Defenders o sa Biblical Apostolate sa atong Diocese sa Dipolog. Kini nga programa ubos gyapon sa pagpaluyo sa tuang mga kaparian sa Diocese sa Dipolog, uban gyud sa tuang nga talahorong nga obispo Bishop Severo C. Carmari, ang tuang nga Bible Director nga si Reverend Father Ramil Curong, uban sa mga kuraparoko o mga parochial vicar sa bikaryo sa Kasigal Torgo Oldfield Scene nga mao ang Cathedral si Kayab Galas Torno Gulayan Ulingan Santa Polomina og ang Sinaman, uban sa mga mandated organization, mga ministries, mga kapilya o mga movement sa simbahan. Ang tumong nining programa aron sa pagsabwag sa kamatuoran sa gitudlo sa simbahan o sa pagpasabot o ang pagpanubag sa nagkadaiya nga mga pangutana kabahin sa simbahang Katoliko. Unya inyo kining madungog mga igsoon kini ato nga programa dinhi gyapon sa inyo ang radyo nga kanunay nga gipaminaw ang DXAA 92.5 FM band sa dial sa inyong mga radyo dinhi sa Dipolog sa matag adlaw nga Sabado alas 2 ngadto sa alas 3 sa kahapon. Unya ang atong mga kauban dinhi karon ani ang atong kauban gyud si Brother Silbert Dunduyano ug usab ang ato ang technical director si Engineer John Daimel ug usab ang ato ang manager si Sir Jed Opilak ug inyong kauban sa pagtuong Katoliko sa ngalan ni Brother Attorney Miguel L. Abbas na wala karon kay dunay kakulian, inyong kauban Brother Nicolay Lucinos. Unya maigsoon ato sa mga ipabalo di ay nga nagapadayon gihapon ang ato ang Bible study, pagtuon bahin sa Biblia sa matag adlaw nga Domingo alas 9 sa buntag ngadto sa alas 12 sa kaautohon dinhi sa St. Vincent's College sa room 101. Usahay mabalhin punta pero depende na sa sitwasyon. Unya ang ato usab nga gitawag na to Bible study nga nahuman na gyud ang atong apologetics Brother Silbert dinha sa Santa Polomina. Doon na tayo pahigayon nga ugma gyud nga adlong Domingo sa may alas 5 sa hapon sa parokya gyud sa Santa Polomina ni Father Leonelo Dagpin Jr. ang Parish Administrator nga dunay graduation sa mga CFD at the same time mga Bible Apostolate sa may alas 5 sa hapon ang misa. Kadugay-dugay gyud siya nga pagtuon mga dagang gani siya mga unom ka bulan. Usab ato na ipabalo diha kaninyo nga kini ang ato ang Bible exposition dinha sa parokya sa Sinaman sa Santo Niño de Sinaman Parish. Ang ato ang Parish Administrator si Reverend Father Giovanni Baco na kita gipahigayon diha nga Bible exposition bag-o lang gyud nagasugod sa Dapit Brad sa Sinaman. Sa may alas 5:40 magsugod mga 15 minutes ana before ang misa nga alas 6 sa gabi. Ang atong itimbaya din ang atong mga kauban nga mga Bible Apostolate ang mga membro uban sa ilahagi nga chairman na si Brother Jake Puntanan diha sa Sinaman. Salamat kayo sa inyong pagsuporta sa ato ang mga programa. Unya maigsoon karong hapuna ato ang tema nga pagahisgutan kabahin gyapon sa paghisgot kabahin ining authority otoridad sa simbahan kay sayon magyud ni Brother Silbert nga
daghan man yung mga grupo karon nga nanuyhakaw no, nanurok nga mga grupo unya makapangutana ta kung kinsa gyud ang simbahan nga gitukos tong Ginoo Hesukristo no. Kay di man bud sabton pareho na ng pulis gud no. Ang usa ka pulis dilibot sabton nga magsuot na sag sinina nga katong pang-uniform niya nga pulis na siya. Yes. Now kundili atong yung subayon o kinuol bug isa nga pulis no. Yes. Kailangan mag-credential mga yana no. Muna ingani gyapon sa simbahan ato gyapong subayon. Sa dili paglangan ato ihatag ni Brother Silbert Dunduyano atong kauban sa Catholic Faith Defender. Daghang salamat Brad Nicolay, mayong hapon sa tanan. Akong pagyukbo sa tanang mga amahan nato sa pagtuo, atong mga kaparian, atong obispo, ang atong amahan po diri sa estasyon, no? Atong station manager Cheto Pila, kog amigo natong engineer diri no? Sa technical, no? Si Brother June, okay, Brother June Demil. O kaninyo mga naminaw, tanan, okay, naminaw sa radio, sa AFM, no? 92.5, mayong hapon, no? Mayong Sabado, mga Katoliko, dili mga Katoliko, no? Naminaw sa tanan-tanan, no? Akong pagyukbo, pagtahod kininyo. Now, matod pa sa usa ka baptist, no? Kanhi, no? Maingon tang baptist kanhi tungod kay baptist gyud siya, no? Nga na-convert lang sa Katoliko, no? Ang iyang pangalan si Steve Ray, no? Steve Ray. Matod pa niya, no? Sa iyang testimonyo, ang hinungdan nga nung nagkatoliko siya, bisan hinasa kay siya Brad Nicolay sa Baptist, no? Well-versed kay siya sa Baptist. Pero nga nung nagkatoliko siya, ang primary, unang hinungdan yun nga nung nagkatoliko siya because of authority. Sa authority. Nga naagyog ko nun siya sa authority yun. Kung kinsa gyoy gahawid sa authority, kinsa tong gitagaan ko no gyud sa Ginoo nga opisyal gyud nga magpanudlo, so dito ta. Nya nakita na ni Steve Ray sa Roman Catholic og mao nang nagkatoliko siya. Sa ato pa wala niya gibase sa kamayng laki ba sa pari o dili mo rason niya nga giganahan siya sa pari o maayo ang pari o maayo ba ang obispo, maayo ba ang Santo Papa, no? Dili na rason nga nung nagkatoliko siya. Nagkatoliko siya tungod sa authority nga nagtuo siya nga naa sa mga obispong Katoliko. Nya sa akong nahibaw-an Brad Nicolay, iyan ning gibase sa kanang gitawag natong apostolic succession argument. Nahinumdum ko iyang gikutlo ang katong kanunay po na ko ning gamit-gamit Brad Nicolay, no? Katong sa Juan 20, 19 hangtod sa 23 nga ang una magong gitagaag authority ni Jesus Christ mga apostoles. Baga itong gihoypan niya sa Espiritu ang mga apostol. Dahil niingon ang atong Ginoong Jesucristo, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Kinsa man tong kaninyo, mga apostol. Dili ito bisan kinsa. Diba? Sa ato gong panahon ron, bisan kinsa may paminahon. Basta magtudlo og Biblia, tuo man dayon kay Anas, Biblia gitudlo. Ya, mga buutan pod, mga maayo pod ang mga preacher. Mo para nila qualify na dayon kay ang gatudlo nagbase mas Biblia, moingon sila naa na dayon ay authority. Pero dili na mao. Kay kung atong subayon, dili man tanan gitagaag authority ni Jesus Christ. Yes. Di ba? Ang unang yung gitagaag authority ni Jesus Christ nga manudlo, ang mga apostol. Wa gyud siya mag-ingon nga tanang makabati sa akong pulong, tanang makabasa sa mga sinulat sa kasulatan, inig kabasa ninyo din makakat-on na mo unsa inyong nasabtan tukod dig mog mga pundok. Wa gyud mag-ingon ng Ginoo na ang iyag yung unang gitahasan sa pagpanudlo mga apostoles. Ug niya kanir bang ilang authority Brad Nicolay usa sa atong iklo nila nga makaingon ta Brad Nicolay nga naa gyud sa Roman Catholic tungod kay usa sa gahom ni anang mga apostoles nga mapasa pod sa ilang mga successor o sumusunod kay kanagong authority Brad Nicolay mapasa man na sa kinsay mosunod. May succession. Example Brad Nicolay ang authority sa presidente, no? Kung mabakante
naagi mo hulip, naay mo sunod, naagi mo puli, nga mo lingkod anang nabakanting katungdanan. Nya di man na kay gama-gama ra po nato nga walay biblical support. Nasa Acts chapter 1 verse 20. Buhat 1:20 nga si Pedro naghisgot siya na nga di ba iya kay gisgutan nga ang office ko do sa RSB version, Revised Standard Version, ang gigamit nga termino office nga ambot pasabot katungdanan, katungkulan bagas Tagalog. Oo. Kung mabakanti ko ng katungkulan o office, dunay mo puli. Kunya ang istorya gud ato, nabakanti magutong katungdanan ni Judas as an apostle. Diba? Kaya naghikog mo to sa Judas. Oo. Dahil niingon din si Pedro nga, di ba na swat mo na, iyang gipasabot na amanas ka sa Old Testament, nakalimot ko sa bersikulo nga, iyang gikauto nga, kung ang bakante, kung ang katungdanan mabakante, dunay mo puli. O, di ba? O, kaya nabakante mo kuno ang posisyon ni Judas, nag-elect silag puli. Kaya naalagi mo puli kung ang katungdanan mabakante. So, ang na-elect gani ato, Brad Nicolay, si nato'y duha ka kandidato. Si Matias o kisitong usa. Nalimot ko kisitong usa. Basta si Matias mo'y napili. No? Nga mopuli sa katungdanan ni Judas nga nabakante. So by that principle nga ang katungdanan mabakante, dunay mopuli, ato dayong subayon, kinsa man tayong mga tawhana nga nakapuli sa katungdanan sa mga apostol. So, kana nga argument, wag laing mahuna-huna nato na kinsa maning grupo haron nga ang ilang lineage, ang ilang kagikan maganid yun pagbalik panahon sa mga apostol. Roman Catholic ra may makatrace, Brad Nicolay. Og na ay makatrace di ay pero na siak lang nato na sila kanang Orthodox. Kay ang Orthodox, Eastern Orthodox, na bulag sila sa atong simbahan niadtong 1054. Ika-11 nga siglo. Di ba? 1054. Niya nang higayon na, wapay Sabadista ni Ellen White, wapay Protestante, no? Kay ang Protestante, ang prime mover, katuman si Martin Luther, niya nahitabo ito, ika-16 naman ito nga siglo. Di ba? Mga 1500 ba? Kapin. Ika-16 na nga siglo. Niya, katong nahitabo nga schism sa ika-11 nga siglo, 1054 ang nasiak ato sa Katoliko katong Orthodox. Kay wa na sila mo makihiusa sa Pope na successor ni St. Peter. Mo claim na sila nga kung sila pa ipahistoryahon nga ang Katoliko mo na bulag kuno sa tinuod kay nagtudlog di na mao. Kay ang Rome kuno na siak na bulag, ang ila po ng allegation kay ni-claim mo kuno ang Pope nga universal pastor. Nya sa katong mga Orthodox, waingon sila nga tupong ra ang mga obispo nila katong mga patriarchate. Upat ba to? 5. Masana tupong nya kay ang Rome kuno ni claim man nga mas labaw, meaning universal pastor, unang kung sila may pasultion, mga Orthodox may pasultion nga ang Roma, ang Pope mo'y imbis tupong raunta sa ubang mga patriarchate, ni claim mo kuno nga mas labaw ang Santo Papa, mo nang nasiak yun. Sila mo'y pasultion, ang Rome mo kuno yung nabulag. Pero sa tinuod lang, sila mo'y nabulag. Kay kung tanaw na to sa Biblia, dili man daghan ang gitagaan ni Kristo o keys of the kingdom. Yes. Sa mga apostoles, only Peter ang gitugyanan sa keys of the kingdom. So usa ra gyud ang primacy. Niya mao nang lingkuranan ni Pedro. Niya kay sa Orthodox kay tupong man kuno katong 4 o 5 ka patriarchate. So mo nang para nako ang insakto gyud nga option kining gitudlo sa Roman Catholic. So mao na nya naa nila ang authority sa gikan sa mga apostol, sa mga Catholic bishops, mo nang nagyo ko diha mo rely, Brad Nicolay. Nagyo ko mo rely diha, Brad Nicolay, kay kung dili ta mo rely anang kinsay gitagag authority, mabahin gyud ta. Mabahin gyud ta kay ato mang gihimong final arbiter ang atong kaugalingong interpretation. Yes. Kung di ta mosalig aning mga gitagaag authority sa atong Ginoo. Pananglit, Brad Nicolay.
mubalik ta panahon sa mga apostoles. Unya ako atong panahon na panahon sa mga apostol. Unya wa ko maapil atong gipili ni Kristo nga mga apostol. Oh. Pero nagminaw-minaw po kog mga pulong sa Ginoo. Ako pong gitud-an tong Tura kadong naas Biblia ba? Then ug unsa po'y nasayran ako, mahitungod sa Ginoo ba, mahitungod sa Dios. Dayon makigkompetensya nako aning mga apostoles. Dili ko makighiusa nila kay napo ko'y kaugalingon po nga pagsabot sa unsa ang sugo sa Dios. Karon sakto ba ko nga palabihon nako ang ako kay maayong laki po ko sa balaod sa Dios kay nagtuon po ko kasulatan lagi. Unya mo kompetensya ko aning mga apostoles nga sila mo'y gitagaan yung authority ni Jesus Christ. So kung akong palabihon ng akong kaugalingon, akong gikompetensyaan ang mga apostoles. Kung di ko makikiusa nila kay maglahi gyud ko ako. Di ba? Oh, kay kung buot na naon, nganong magbuot man kog ako nga wa may record nga ako gitagaan kog authority sa pagpanudlo. Ang mga apostoles raman. Di ba? Oh, ang ako lang claim nga tungod kay kahibalon ko sa balaod. Oh, nagbasa ko sa kasulatan. Oh, so pwede na kong mutudlo. Ingon na ba? No. Kinahanglan ato sa inyong siguradoon kung gisugo ba ta. Ito pa, gitagaan ba ta authority? Kinsa man yun ang gitagaan ni Kristo og authority? Mga apostoles una. Di ba? So, mauna nga ako sa atong panahon karon kung dad-o na to nga principle, kung nagali magwali-wali, bisag unsa ka maayong laki mo tudlo og Biblia, Brad Nicolay. Ako gyud ang pangitaan og credential. Kung naa ba si authority nga manudlo? Kay kung dili gud ta mangita og credential, mahulog man gud nga bisan kinsa nalay paminahon nato. Oh, sakto gil. Oh. Mauna. Mao bitaw nga bisan sa gobyerno, inana ang pud Brad Nicolay. Dili Yeah, man ato pong kanon ba de Selbert nga bisan tuod og doon labaw nga na nagtaga ang authority. Ya kita na atay mga itanda sa trabaho na mong gilabaw. Nga kita na atay atong kita na ba nga doon natay kapasidad. Di po sabton nga kailangan tay kapasidad kita na po yung magbuot-buot dito kundi mubaw down jud ta nga atong ihatag atong opinion mga suggestion dito sa labaw kay respetuhan ko na to siya. Yes. So nakuha na ko Wala, imong punto Brad Nicolay. Kay sakto po na nga imo nang gibrot nga Respetuhan yun. Oh. Nga tama, no pwede man ta mo participate pod. Oh. Nga kita nga ingnon ta lang mga sakop lang ta sa gitagaag authority Yes. or igo lang taga basa sa Biblia din ana po tayo nasayran. Para ko na akong istorya ang kasi sa ako ang experience no kanang kaitan makig kay ako na mo adto ko sa tong obispo mo reporta bahin sa makaliukan simbahan. Tong grupo ana. Inag-adto ana dito. Mingon gina siya nga unsa may mong plano ani ana? Iyag yung kong paunhon nga unsa may plano nimo ana? Diya po to makita nga bisag labaw na siya, naminaw po siya. Nato no? Oh, wala nga bisag magkaunahon na ta nga ang uban o mismo kita nangandoy ta nga mahimong nas taas pero kadto ding naa na sa taas daan naningkamot po sila nga makaubos sila nga aron makapaminaw. Yes. Di ba? Mo na nga give and take ra dili ingo nga tungod kay wala ka sa ibabaw behind na ka no. Yes. Naga pong kay tingog. Patingugon ka, labi nagdaghan po kag nasayran, pero dapat imo nang i-harmonize, i-refer nimo na mangonsulta gihapon ka sa gitagaag authority. Yes. Dili na mahimo nga igo lang kang gabasa sa Biblia dayon. Alam, sakto ni may man akong interpretation. Ano ko yung nahibawan? Then mo claim na dayon ka nga ako mo yung sakto. Nga wala na lang kay repair nga na may mga tao nga gitagaag authority sa Ginoo nga sila may mo final say sa atong pagtuo. Na may makuha na to nga bersikulo ana Brad Nicolay, magamitan na to bersikulo sa kana nga principle. Sample. Kadtong sa mabasa na to sa Mateo 18 tudling 17 hangtod 18. Now, ang istorya ani nga naay gihusay. Unya sayron ug unsa ang pagbuot sa Dios. What pasabot? Unsa ang kabubuton sa Dios?
panalit na gihusay Brad Nicolay. Ingnon nga unsa man sad-an ba nagdili. Now, ang mga bersikulo Brad Nicolay nagtudlo ngali si Kristo mo'y nagtudlo ana. Nga adto mo daghan to siyang gipangsulti nga ato mo repair. Naagi mga tao nga didto mo repair magpakisayod ug sa gyud insakto. Di ba? Then wa gyud kalimti ni Jesus Christ dia nga kung dili sila maminaw kuno ana paadtuan sa iglesia, sa simbahan. Adtuan sa simbahan. Og dili siya maminaw sa simbahan, sa iglesia ang gitukod ni Kristo, isipon siya nga cobradores buwis. Nga ang buot ipasabot magkakasasala. Kaya niadto god ang cobrador sa buwis makasasala man. So una, ang dili kuno maminaw sa iyang simbahan, ang iyang ipasabot katong gitagaan niya authority. Di ba? Ang gitagaan niya authority ang mga apostoles man. Mo ni ang mga nahimong leader sa simbahan nga iyang gitukod. Mo na iyang ipasabot didto mo refer. Wala gyud mo ingon ang Ginoo nga diri ra mo nako dool. Diri ra mo magpakisayod nako. Kay wala na ko'y gamiton nga mga tao nga mo represent sa akong pagmando. Wala mag-ingon si Jesus ana. No? Kay klaro man gyud tong sa Juan 20:19-23 katong atong gikutlo ganina Brad Nicolay nga niingon si Kristo, maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. That's a proof nga dunay gigamit si Kristo nga himuon niyang instrumento sa pagmando. Kay niingon man siya, maingon nga ako gipadala sa Amahan. Unsa man ang pinadala sa Amahan? Di ba? Mo man mo dumala. Mo man mo lead. Mo padayag unsa ang mensahe sa Dios. Mo man to si Jesus Christ. Pero wala siya magbinugtong personally. Kailangan siya mga tao nga gitudlo, gipili, nga gitagaan niya authority nga mabuhat pod sa iyang buhat nga mao kanang pagpanudlo. Di ba? Pagpanudlo mahitungod sa gingharian sa Dios. Mao na una mga apostol. Dili bisan kinsa. Then karon ang pangutana, kung wala na ning mga apostol, kinsa may paminahon, di mo gawas gyud ang principle of succession. Yes. Meaning, kung kinsay nakapuli sa ilang katungdanan, historically, naanabo nila ang authority. Dili bisan kinsa, para sa anang mamatay atong presidente, magpili og lain, di ba? Ang mapilian, mao na po'y mo sunod sa authority sa unang nihawid anang kaposisyon. Brad Nicolay. Yes. Parehas anang authority sa executive minister sa ato mga igsong iglesia ni Kristo. Di ba? Kinsa man ang ilang leader diha ang gitawag nag-executive minister. Di ba? Ang una yung leader nila kato si Felix Manalo, ang founder, di ba? Pagkamatay ni Felix, di ba gipulihan ang katungdanan? Kinsa may ilang gipuli pagkamatay ni Felix Manalo, peace be upon him, no? May taliwan na. Kinsa may ilang gipili sa atong nahibaw-an Brad Nicolay, si Iranio Manalo. Kinsa man na si Iranio Manalo, ang anak rapod ni Felix. So kita nimo nga bisan ang iglesia ni Kristo kahibaluan na. So makaingon ta nga ila galing gisunod sa iglesia ni Kristo kanang gitudlo sa buhat 1:20 nga kung ang katungdanan mabakante dunay mapuli. Ilan ang gisunod? Dili lang kay kitang Katoliko gasunod ang nga prinsipol. Bisan ang mga iglesia ni Kristo gasunod ang nga prinsipol. Ngano man kay pagkamatay ni Felix Manalo, gipulihan Manila ni Iranio Manalo ang anak. Then karon, pagkamatay ni Iranio, kinsay mipuli? Si Eduardo, ang anak ni Iranio, di ba? So, bisan ang INC nga musupak anang katungdanan sa mga Santo Papa nga puli-pulihan kung mabakante, bisan sila ilan ang gisunod na nga prinsipol. Ano man? Kay kung mamatay ilan laging executive, pulihan man nila. Pero dirita ron sa kinsa nga katungdanan ang angay yun natong tuhuan nga puli-pulihan. Kana bang katungdanan sa executive minister sa INC? O kana bang katungdanan sa Santo Papa o mga obispo nga Katoliko? Na, usag unsaon ako bali-bali ang history Brad Nicolay. Pilion gyud nako ang katungdanan nga si Kristo gyud mo'y nagtukod. Ano bang nag-create ba nga kining katungdanan na ako'y gatukod ani mo nang kini mo diri mo musunod kung mabakante ni puli-pulihan nig mga sumusunod.
Pero kanang ako gyud may nagtukod sa bakante. O sa office sa katungdanan. Kinsay gahimo sa katungdanan kung si Kristo may naghimo ana, then gipuli-pulihan og mga tao, kinsa na mga tawhana, diha ako muuban Brad Nicolay. Na kung muadto ta sa INC ni Felix Manalo, kaysa may nag-ingon nga kanang executive minister, kanang ang katungdanan gitukod na sa Dios. Si Kristo may gahimo ana. Si Kristo may gasugo ana. Wa ko'y nabasa sa Biblia, anak, Brad Nicolay. Niya sa akong nahibawan ka ng katungdanan ni Felix Manalo, claim. Anong claim? Kay, wa gyud sa Biblia, ngayon nga, sugo na siya. Interpretation lang na, pasilo ako. Interpretation na nas mga ministro sa INC. Nga sugo, kunos Felix, din ay mga bersikulo po lang kutlo-kutloon, pahaom-haom, nga aron mo na pog tinuod. No. Pero kana nga teaching awahira na 1914 na mo tumaw. Wa gyud na sa Biblia nga naghisgot og halayong silangan din Felix Corona din wala. Wala gyud ila-ila ra ng creation nga interpretation nga gituhuan pod sa daghan kay haom-haom mo pod Brad Nicolay no. Alaw gyud. Nya mao na nga ako gani hapit ko ma-INC sa una Brad Nicolay. So mao na nga nganong makaingon ta Brad Nicolay nga ang katungdanan sa mga obispo ug Santo Papa naagyo diha ang authority nga gikan sa mga apostol. Unsaon nimo na Brad Nicolay pag paambit sa atong mga listener karon no? Sa imo sa ano mo kay mopahulay sa pud ko gamay no? Unsaon nimo pag patuo ang atong mga suki nga tigpaminaw nga ang katungdanan sa Santo Papa o mga obispong Katoliko genuine. Mauni ang gitagaan yung authority ni Kristo o na mga apostol, then nganong naa naman sa mga obispo, Brad Nicolay? Ang atong unang basihanan yun na Brad Silbert nga lagod sa kasaysayan, no, history. Alang nasa World Information Almanac ang Book of Acts na St. Peter is the first leader of the Catholic Church founded by Jesus Christ, no? Ano man Brad Nicolay? Kay Ano man na istoryahon? sayo na sa biblical basis ana. Sayo na sa istoryahon, lidigal sa history, kay ang history wala ang mga events, no? Kung sa Biblia, wa gyud tay specific yung nga lita por lita gyud, no? Nga gipasabot yun nga siya mo'y una nga Santo Papa. Pero apan wala nagpasabot ba Silbert nga kung wa gyud litra po litra gyud nga mabasa dili na tinuod nga Santo Papa si Saint Peter. Kay ang word nga Santo Papa o Holy Father, ang word nga Papa Italiano man na siya nga nagpasabot og Papa means Father. Unya sa Biblia si San Pedro mismo usa siya ka pangulo. Leader siya. Naa na sa Biblia. Na sa 1 Pedro 5:13 na siya usa ka leader. Nan kay usa man siya ka leader ato gyud siyang dili maduha-duhaan nga ang paghatag og titulo niya nga isip Santo Papa tinuod jud bisag Ang uban na nahinumdum ko sa argumento ana Brad Nicolay. Murag na ato'y piniling nasod hingkutlo ana og naipod nga ang gigamit nga version katong niingon si Peter kuno nga ako usab sama kaninyo nga leader, sama ninyo nga pangulo. So the word sama meaning parehas, ito pa di siya labaw. Sama ra ang iyang pagka-leader sa uban nga mga apostol. O ana ang ilang statement Brad Nicolay. Sa man na nimo Brad Nicolay? ganang ingon nga sama si Kristo manggid mo ikuan kaning ko si San Pedro bisag pangulo siya ato ginang si Kristo pangulo sad, no? Ato yung nadunggan sa atong maigsoon nga manaymulag kani si Ginoong si Kristo siya magatukod sa simbahan sa iglesia. Siya gi founder, gitawag na to na og the invisible head of the church. Dili makitang pangulo kasi may nagunaan pero kabalo man siya nga di sa magdugay sa kalibutan. Muna nga nahibalo siya nga ayang simbahan mo padayon gini mo na nga doon na sige gipili gi-appoint yun niya
San Pedro. Yes, Mao na gitawag og visible head ang makitang pangulo. Mao, Brad Nicolay. Oh. Now, sa ako pong kabahin, Brad Nicolay, Sige. ang pag-ingon ni Pedro ba nga, ako, sama kaninyo, ubang mga apostol, nga leader, wala na magtudlo nga, wala siya primacy. No? Yes. Kana nga state, dili na proof. Kay parehas ra gud nas Ginoo nga, katubang niingon ba siya, Brad Nicolay, nga niingog, usaray maayo, ang Diyos ra, ako rang amahan sa langit. Way taong maayo, ang ako rang amahan maayo. Sabton ba na nga si Kristo na makak? O si Kristo dili maayo kay ang iyang gipasangilan nga maayo ang iyang amahan? Sabton ba na nga si Kristo dili maayo? Oh, Mao na so, katong basahon Valchel Oh, yeah. katong sa 1 Pedro 5:1 naagi diri. No, guys, katong 13 katong 13 di ay katong gikuan gyud nga gipasabot na sa karong nga Roma na gyud no kay Babylonia nagkaraan na sa mga basihan sa Bible scholar. Dayon diri nga kaninyo nga mga pangulo sa simbahan, ako ingon nga pangulo usab sama kaninyo og saksi sa mga pag-antos ni Kristo og mag-aambit sa himaya nga ipadayag unya nagahangyo kaninyo nga alimahan ninyo pag-ayo ang katawhan nga gitugyan sa Dios kaninyo. Muna nga ingon gid siya klaro gid diri Silbert nga pangulo usab sama kaninyo. So, ang word nga Pangulo usab sama kaninyo, kung gamito na to ang ilang Oh, line of sige. thinking, Oh. ato pong radi ay, dili primacy, dili labaw Pedro, kay sama man. Pero on the way masabti nila ng word nga sama nga pareha nang ingon nga natay kauban din nga sama siya sa mga pulis nga nadiha wa nagpasabot na nga kuan pulis sad siya pareha aton na no di ba? So, ani, Wala. Nicolay, no? Oo. Wala mag-ingon ang pag-ingon ni Pedro nga sama siya nga leader o pangulo sa uban, Oo. wala na magsalindot sa bersikulo nga nagsaysay og primacy niya. Di ba? Oh. Kana pwede na to ng ato lang sabton nga diyan ang higayon na wala manghambog si Pedro. Nga mas labaw siya og authority. Yes. No, kigamit niya ang humility principle, no? Kay daan naman nanudlo si Jesus Christ nga magpaubos gyud, di ba? Oo, gano'n. Oh, Sakto. dili mga hambog. So kung ako po si Pedro diha, mo po ni akong buhaton. Kay kung moingon ko nga ako may labaw niyo ha, kay ako may tugyanan siya wis king harian, wala ra ko naghambog di ko. Di ba? Oh, dili na proof nga kung mogamit galitag humility words, nga nawala na yun ang tinuod yun nga unsa ta. Oo. Oh, plus good example ako ni Brad Nicolay, no, pare, no? Oo. May hingalan ta, di man dautan. Hinamdam ko si pader kung naminaw karon sa Santa Filomena, sana itong pare di Brad Si Nicolay. Father Leonilo, John Dagpin. Oh, Dagpin, Jr. oh. Murag kaduha, katulo na ka-instances Brad Nicolay mag-abot bing duha. Nandito po sa San Pedro ba to, chapel, nga nag-exposition po ko dito. Then, Oh. siya po yung mumisa na yun. Then, usahay, dili ko kabantay ba, aptik ba ka na si pare. No? Then, aptik ka na siya. Ako, muamin, mangutahod bang yung pare. Oh. Muamin ko. Iya, pag amin ako kay, iya, dili mo siya, iya manggahion yung kamot, dili ko ka, kuan, Di ka kamin. oh, ko kamin, kaya di siya magpaamin. So it does not mean nga, dili to sabton nga, sayop akong gibuhat kay pagtahod man to, di ba? Mutahod gugog pare. Pero iya kong gipugngan, iya po tong line of way sa iyang pagpakita og humility. Oh, nga wa siya magpaamin ako kay nagpaubo siya. Bisag pare ko siya nga angay sa tahorot. Oo. Ito. So, inana ba nga, tungod ba kay si Pedro niingon siya nga, ako, Pangulo, usab sama ninyo, nawala na ang iyang primacy nga. Klaro man ang primacy nga sa tanang mga apostoles, siya ra may gitugyanan og Yahweh sa gingharian sa langit. Pareho din ang atong ang mga maestro ba no? Itan, layo sa ka maestro. Yan ay isigagawban niya nga teacher pod na gitawag niya sir. Kay sir mong gitawag. Wa nagpasabot ka nawala pula yang pagka-sir kay nitawag siya sir atong kauban niya, di ba? Correct. Mao gina, no? So, mga... Siya balikan nimo tong nindot tong imong giingong ganihabang atong ang Dios ray maayo. Oh. Oh, kato si Jesus Kay Christ. basin mag-interpret mo ganang ubang ang Dios ray maayo. Oh, Saka magpataka na yung interpret pa. Oh. No nga,
mo lagi na sample na nga kinahanglan sabto na to contextually, dili na to word on kana galing gitawag og humility principle. Nga usahay makapamulong tag pipila lang kapulong nga wala magpadayag sa kinatibuk-an. Ang reason na nimo dili ingon nga dili nimo gustong masayran ang tibuok, kundi gusto lang nimong ipakita sa usa ka higayon nga imong gi paningkamutan usab ang teaching sa atong Ginoo nga mapahiobsanon ta. Meaning, kung magpaubos galita, dili ta mo gamit o mga pulong nga murabotag mga hambog ba nga ako kay gitugyanan man ko ni Kristo gyawis giharian sa langit so mas labaw ko ninyo. Panghambog mo guna, Pero dili gyud ma-deny nga sa tanang mga apostoles si Pedro lamang ang gitugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit, denoting, implying nga tunay primacy iyang katungdanan. Mas labaw. Mura ba og kana ba ang Supreme Court ba Nicolay? Oo. Ang mga justice diha, ang Supreme Court gitibuok og daghang mga justices. Mga leader na sa pamalaod, di ba? Mga justice no? Justice. Pero naagay Chief Justice, Brad Nicolay. Ano na may Chief Justice? Kay ingon ana yun ang organisasyon. Naagay Chief. Kung na mga labaw diha, naapoy mas labaw. Pinakalabaw. Sa katungdanan. Mura kanabang organisasyon sa DepEd, Brad Nicolay. Nga, mga labaw ng principal. Kumpara sa ubang mga teacher. Di napag yung superintendent. Mga labaw gyapon, mga subheads. Di, usapan na isunod na Brad Nicolay. Di na ko kami muray sana. Di yun, ang pinakalabaw katungdanan, kanang sekretary. Sa atong gobyerno, inanabot, presidente pinakalabaw din, ay mga general din, atod na mga gobernador. Napay sekretary, napag yung mga undersecretaries. Doon ay hierarchy, Brad Nicolay, ang pangatundanan. O niya ako po napamulandungan, Brother Silver, tuguti ko share nga, unsa po ikadugang nga. Sige. Kanag yung primacy, ang pagkadunay labaw, gikinahanglan usab na siya sa matag grupo o mga sitwasyon nga diin dunay order, no? Yes, correct. Kaya palitan karon sa atong grupo o grupo sa maong mga organisasyon. Kung puro tanan ibutang na to nga puro presidente, unsa may mahitabo? Doon na ba'y order na? Samok, Brad Nicolay, dili mahuman ang debate kung na-issue nga pagkadibatehan. Kaya pangutan na, kisa may katapusang musulti nga ang iyang statement definitive. Pareha ron ba? Ato pananglitan lang, no? O sa ka example, pananglitan. Sa atong diocese, og tanan obispo, walay obispo nga usa. Obispo tanan. Samok lagi na, Brad Nicolay. Samok yun, walay itabo mag yun, magparehas og mga una-una. Magdebate mag yun. Ang pangutan na, kinsa ay katapusang musulti nga ang iyang statement definitive. Nga tahuron yun. Panitan, kita ka Nicolay, puros ta, obispo, mga pare, mga pare, magdebate ta. Diyan, yung kung kisa may tuhuan ron, nga parehas naman ta. O ikaw ra po ituhuan ba Nicolay, kay basan, mudapig ni mo ang uban ba, kay buutan ka niya ako, di na kaya ko buutan. Yung kung nganong bias man kayo na, nganong si Kulay may paminahon nga parehas naman may katungdanan. Isamok. Pero na ay pag-aisipon nga labaw nga ang iyang statement definitive hilom tanan. Di ba? Pinigtingog sa labaw hilom tanan kay labaw ko. Di ba? So bagod sa korte og tanan na lang po judges. Mga judge niya, wala na abogado. Saan may justisya na makabuos? Pareha sa hinumdum ko katong Council of Jerusalem. Sige ka na. Council. Biblical gina unang council sa iglesia. Di ba nag-council sila tungod kay na-issue. Ang issue, kay na ay mga Hudiyo nga medyo na-convert na unta sa Kristyanismo. Pero ang ina sila yung mga batasan nga karaan paghihapon. Di ba? Nga gusto nila nga kadtong mga hintil, kung dawaton manggaling, kay mo lagi na tudlo sa Ginoo, dawaton ng mga hintil, dili na isipong mahugaw, pero kinahanglan tulion gihapon. Mo man na ilang karaan nga tradisyon nga ang magpasakop sa harian tulion ay masakop. Unya kay dili man na sa teaching ni Jesus Christ, no? Kay ang gitulo ni Jesus Christ sa New Covenant bautismo man.
So muna nga nahitabo gitong debate sa Council of Jerusalem then human sa taas ka nga lantugi na usa nang bersikulo habar Nicolay katong giingon gali human sa taas nga lantugi tingog din si Pedro ang holder of the keys. Sa buhat 15, no? Oo. Ang tiyong dito sa Jerusalem. Mo nay hinuktukan sa mga magbasag Biblia nganong sa taas nga lantugi ang mis bungat dayog dogmatic pronouncement si Pedro man. Nga di man kay si Pedro tuwa dito. Sige, Brother Kulay. Buhat 15, versikulo 1. Tama na sa kuan. Diri bisag sa 15 tama, no? Mapipila ka tawo nga nangabot sa Antioquia, gikan sa Judea ug nanudlo sa mga kaigsuonan. Sila nag-ingon dili ka maluwas gawas kung mudawat kamo sa seremonya sa pagtuli sumala si gisugo sa balawt ni Moises. Dako kayo ang pagsupak ni Pablo ug ni Bernabe nining pagtulunana, busa gikauyonan nga si Pablo ug si Bernabe ug ang pipila ka matinun-an sa Antioquia mangadto sa Jerusalem aron makikita sa mga apostoles ug sa mga kadagkuan bahin nining butanga. Busa gipagikan sila sa simbahan ug silang pag-agi sa Phoenicia ug sa Samaria, gisugilo nila ang pagkakabig sa mga dili Hudiyo ngadto sa Dios. Kining balitaan nakalipay pag-ayo sa mga kaigsuonan. Sa pag-abot nila sa Jerusalem, gidawat sila sa simbahan ug sa mga apostoles ug sa mga kadagkuan sa simbahan. Gisugilo nila ang tanang gibuhat sa Dios pinagi kanila. Apan may mga magtutuo nga sakop sa pundok sa mga Pariseo nga mitindog og mingon. Kinahanglan gayud nga tulion sila o patumanon sa balaod ni Moises. Ang mga apostoles ug ang mga kadagkuan sa simbahan nagtigom aron paghusay nining butanga. Human sa taas nga lantugi, mitindog si Pedro og mingon, mga igsuon na ibalo kamo nga kaniadto gipili ako sa Dios gikan kaninyo aron magwali sa maayong balita ngadto sa mga dili Hudiyo aron makadungog sila niini og motuo. Og ang Dios nga nasayo sa kasing-kasing sa mga tawo gipadayag nga gidawat usab niya ang mga dili Hudiyo pinaagi sa paghatag kanila sa Espiritu Santo sama nga gihatagan kita niya niini. Wala siya gipalabi tali kanato o kanila. Giputli usab niya ang tanan ang ilang makasing-kasing kay mituo naman sila. Busa nganong sulayan man gayon ninyo ang Dios pinaagi sa pagpapasan sa matinun-an og mapalasanon nga ang atong mga katigulangan o kita mismo wala makahimo sa pagpasan. Apan nagtuo kita nga pinaagi sa grasya sa Ginoong Hesus maluwas kita og mausab kana ang kahimtang nila. Naghilom ang tibok pundok samtang namati sila kang Bernabe og kang Pablo nga nagsugilon sa tanang mga milagro og makatingalahan nga gibuhat sa Dios ngadto sa mga dili Hudiyo pinaagi kanila. Sa pagkahuman nila sulti mitubag si Santiago og mingon, pamati kamo mga igsuon, bago pa lang gisaysay ni Simon ang unang pagpakita sa Dios sa iyang pagtagad. Diha lang sa Brother taas na kay na, no? Kay kanang statement ni Santiago, mga rules naman day na iyang isgutan, mga dugang ba, mga disciplinary rules nga gani ilang gi-apply gihapon tong karaan tong uban basta nang dili mo ka og dugo. Pero ang ato sang itagag importansya katong statement ni Peter kay mo man gito ilang gilantugian, no, about atong mga Hudiyo o mga hintil nga mudawat na sa pagtuo pero moingon tong mga Hudiyo laging naanad atong karaan nga pagtulunan nga nahanglan tulion gihapon. Then ang statement ni Peter human sa taas nga lantugi iyang gipasabot nga dili na sila pa kuano palas-unon tong mga tong karaan nilang mga sa to mga sunod kay ana ta sa grasya ni Kristo new covenant na. Na unya ikaduha pod ang new covenant nga ipatuman dili pareha sa daan. Itong sa tagna ni Jeremias ba? Jeremias 31:31-32 nga ang Dios sa langit maghimo og bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. So naanay lahi. Unya usa na sa lahi nga dili na requirement sa New Covenant Kingdom ang circumcision o tuli. So meaning ang mga Gentiles nga masakop sila nga bisan di sila tulion. Kay og atog yung tun-an og ayo ang Christianity giilisan mo nagbautismo ng entrance sa kingdom na nasa Colossians 2:11-12 katong nagisgot si Saint Paul nga
lahi ang circumcision of Christ. Oh, circumcision of Christ kuno baptism. Colossians 2:11-12 sa Christian history ang giilis gyud sa circumcision sa entrance sa kingdom bautismo. Mo na nga karon kung mudawat ta sa pagtuong Kristiyano, di ta tulion ang seremonyas kundi bautismohan ta. Bunyagan ta. So dili na tuli ang tuli ron murag na advice nila na sa mga doktor for health reason. Pero wala na nagi-appeal sa religion. Di ba? Oh. So kung magpatuli ta ron, Europe po daghan kay daw na. kung mga tuli po siguro ta ba Nicolay, no? Oo. So nagpatuli ta dili tungod kay giingnan ta sa atong relihiyon nga oy patuli mo kay mo na pagtuo na to dili na na. Pero sa una inana gyud. Hygienic na. Hygienic reason na lang. Para sa pud anong baboy gyud nga sa una di sila mo kaog baboy kay gidili gyud sa religion. Mga sabadista. Pero sa ato ron ako murang pugog sa bodista bro Nicolay, di kay ko tigkaon og litson, dili tungod kay gibawalan ta sa atong religion. Maglikay ko og litson tungod kay mahadlo ko high blood bro Nicolay. Kuya po maayo kun nga dili ka mo kaog baboy. Ihawon gina di si pugog kanon ulit sa ng baboy no. Ito literal lang po na ito. Yes. So balik na itong primacy bro Nicolay, no? Kay dito naman ko ta sa tema nga authority. Wa manggoy laing katungdanan nga mao gyud ni atong ginabaw, no, ginatahod bro Nicolay as a leader o kanang katungdanan sa Santo Papa nga ang tukbang ana sa Iglesia ni Cristo executive minister. Yan ang highest office na sa mga ministro, executive minister. Nganong dili gyud ko mo makikiusa sa INC bro Nicolay kay kana ang katungdanan wa gyud bisag usa ka bersikulo lang sa Biblia nga nagtudlo na to nga mao na ang gusto ipasunod sa Dios nga katungdanan. Ang ila lang nga sugo magod ni restore sa tinuod nga pagtulunan pinaagi ni Felix ang mga gama-gama nga teaching ba nga kung di po ka kabantay mura po mayo pud paminaw, no? Pero kana ang katungdanan wa gyud nagi tukod ni Kristo. Whereas kung muarita sa Santo Papa gyud Brad Nicolay nga si Kristo gyud may gatukodan ang katungdanan. Di ba asa na Brad Nicolay? Nga kanang katungdanan sa Santo Papa, si Kristo gyud may gahimo ana. Nga iyang gipasabot nga mao nay puli-pulihan ug diha ta makighiusa. Kato sa Mateo 16, 18 ug 19, di ba? Pag-announce niya nga magtukod sa iglesia o gingherian diri sa yuta, kisa may iyang giingnan gani ato, single out pagyud paglitok si Simon Pedro. Sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia o simbahan. Bisan gani ang impyerno dili makaguba ni ining simbahana. Ihatag ko kanimo Pedro ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong luagan og hubaran diri sa yuta, luagan og hubaran usab sa langit sa common translation. Ang imong idili diri Pedro og itugot, idili og itugot usab sa langit. Unsa man ang authority na ni Jesus Christ, authority na sa Dios nga klaro kaayong gipahawiran pod sa Dios mas Kristo, di ba? Gusto niyang ipahawid pod ni Pedro, di ba? Kaklaro ana ang imong idili diri Pedro og itugot, idili og itugot usab sa langit. Kinsa lagi nang gahom? Gahom ra man po na ni Jesus Christ. Nga iyang gipiyal po ni Pedro unya sa tanang mga apostoles nga tuwa dito kay naman itong ubang mga apostol. Di man kay si Pedro ra man diha. Di ba? Na dito ang mga kauban ni Pedro. Pero nganong si Pedro man ang gihingnan na to? Yan naman be. Very simple reason. Ganyan ang higayon na nagpili na daan, nagpahibalo na daan si Kristo nga si Pedro mo iyang representative. Nag-elect na siya daag representative. Kaya kahibaluman siyang di siya magdugay diri kalibutan. Mubalik siya asagikan, mamatay, mabanaw rin, mubalik siya dito siya ang amahan. Pangutana, kinsa may magdumala diri nga makita sa yuta kung dili siya mag-elect daan og representative. Wala mag-elect og representative si Jesus Christ
na mura ta gibulukan ni Jesus Christ. Lupig day ang mayor o gobernador nga mantigo mo pili representative kung moadto sa ubang lugar, di ba? Oh, nahinumdum ko nga ang bisag presidente ra galito nato. Nya ato lang ni bisita sa laing lugar. Ya automatic advice mo na gihimong representative. No, ang gobernador po nagpili po og representative niya, gihimo niyang representative niya ang iyang vice. No? So yun na, kahibalo gali ang mayor, kahibalo gali ang gobernador mamili og representative. Si Jesus Christ pa dili mamili og representative kung mo lakaw siya. Ubiya siya. Wabitaw ko na nga kani mga katungdanan sa presidente, no, mga labaw ba nga katungdanan bantayan na gini kay ikaw gyud magdala sa tingog, no, sa grupo. Kahibalo po si Jesus nga unsa ka importante nga naay leader. Okay. Mo bitaw nga sa Juan 10:16 ningon diha nga si Kristo mao ang matuod nga magbalantay. Okay, pangulo ba? One chief shepherd, si Jesus Christ. Importante na yung mangulo, parang di magkatibulaag ang mga karnero. Ang mga sakop. Kaya ang mga sakop, muhangad yung nagkuhan, pangulo o amahan. Di ba? O, sa pamilya, ingunan na po, maghangad yung amahan. Diyaw na lang, di maghangad yung amahan. No? Nabi nagwala pa kanon. Di ba? O, so, mao na nga, mo po na ang struktura gyud sa gusto sa Ginoo ba? Nga naagyo'y shepherd, naagyo'y labaw. Unya, kahibalo si Jesus Christ nga, dili siya kanunay makita. Ang iyang pagkamakita nga Pangulo, dili kanunay mo nang magpili siya tao. Unya, sa Mateo 16, 18, 19, klarong si Pedro mo iyang pili. Pero nag-announce lang siya, wala pa automatic si Pedro na dayon ni-represent diha, kaya na pa man si Jesus. Kanus aman na, patrabaho na yun ni Jesus Christ ni Pedro Brad Nicolay. Katong naapa siya diri yuta si Jesus Christ, si Kristo pag yun ang ulo. Oh. Pero kanus amang yun effect. Kanus aman ni effect katong tahas ni Pedro nga gisangon niya kadto sa Mateo 16:19 katong gitugyanan si Giyawi. Na Pedro ang imong idili diri yuta ay diri sa langit, ang imong itugot. Kanus aman ni effect Brad Nicolay. Katong taliabot ng mukayab si Kristo sa langit. Katong namatay siya, nabanhaw din, mo taliabot na siya, paingon na siya sa langit, gani, mo asen. Katong sa Juan 21:15-17. Basahan na Brad Nicolay. Juan 21, no? Oh. This is 17. 15-17. Juan 21:15-17. Umanilag pangaon nangutana si Jesus kang Simon Pedro. Simon anak ni Juan, gigog mo pa ba ako sa labaw sa pagigugma nimo nini mga butanga? Sa mitubag o Ginoo nasayod ka nga gigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, ati mana ang akong mga nating karnero. Unya mingon na usab si Jesus kaniya, Simon anak ni Juan, gigugma mo ba ako? Si Simon mitubag pag-usab, Ginoo nasayod ka nga gigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, timana ang akong mga karnero. Unya sa katulong higayon, si Jesus mingon, Simon anak ni Juan, gigugma mo ba ako? Si Pedro nasubo tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa katulong higayon. Gigugma mo ba ako? Og si Pedro mingon kaniya, Ginoo nasayod ka sa tanan, nasayod ka nga gigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, ati mana ang akong mga karnero. Katulo balik-balika ni Kristo ang pangutana. Ay kuging na Brad Nicolay nga wa kahibalo si Kristo unsa gyud itubag ni Pedro. Kanya magkahibalo siya nga basig usbo ni Pedro yang tubag. Wa gyud na sa una-una sa Ginoo Brad Nicolay nga usbo ni Pedro iyang tubag, no? Nga mao nang katulo niya balik-balika kay basin bayag moingon si Pedro ba nga dili bitaw ka na ako gihigugma Ginoo. Wa na sa una-una si Ginoo pero nganong katulo niya? Ay exegesis ana Brad Nicolay nga tungod kay katulo mo gud po niya gilimod. No? si Kristo. Pero nailaing kuha na kanang hubad na, no? Mura man gud na diha god og si Pedro og ipapirma og dokumento Brad Nicolay. Bantay ka kanang mo pirma kag dokumento nganong usay makaingon to nganong blik-blikon man nga mahor man ayun na akong pirma. Nung daghanon man.
parang di ka kapangulipas sa imong gipirmahan, di ba? O di ka pangulipas. O kadaghan kay imong pirma diha nya, mingon pa jud kag dili na imo. O, so ana, mo po nang higayuna. Oh, di katulog ibalik-balik ni Jesus, parang di gyud ka-deny si Pedro nga iya gyud ang gilitok ng tubaga nga gihigugma kanakaw lagi Ginoo. So, sama ra gyud ningon sige ang Ginoo diha ba nga mao ba? Gihigugma gyud ako nimo? O sige. Kay gihigugma mong ako nimo ati man na ang akong mga karnero. Dili ka balibad si Pedro ana. Kaya na ba ko'y gugma yan din mo lipayo ng imong gihigugma? Oo. Di ba? Oo. Oo na. Ya wala verse sa Biblia nga ni balibad yun si San Pedro. Wala. Ikaw na sa gipay-balo nga ati man nagyud na ako makarnero. Unya kanang essence anang karnero ni Kristo nga ati manon ni Pedro mao nay na-miss sa mga dili katoliko Brad Nicolay. Ngano sa kamayng laki sa mga pastor ngano wala maabot silang hunahuna. Ya kanang katungdanan ni Pedro universal pastor. Timan niyo, ang gisangon ni Kristo ni Pedro ang pagka-universal pastor. Kinsa man ay universal pastor si Jesus Christ man. Ang chief shepherd. Nga naman, kay ang dumalaho ni Pedro, ang mga karnero ni Kristo, ang mga karnero ni Kristo, dili dayusisan lang, dili geographical, dili kay part lang, badikulay, tanan kay ang karnero ni Kristo, universal. Oh. Katong sa Amerika, sa Pilipinas, tanan, sa Jerusalem, tanan. Sa pagtungtong tuwas langit na. Okay. Tungtong mga Kristiyanong nakapasar na, tuwas langit. Oh, universal. Oh. Si Kristo, si Pedro, mo'y silbing mo shepherd. O meaning, mangu. Mulabaw. So ato pa, ang pagkapastor ni Pedro, mao na ang kang Kristo. Ang pagka-universal. Unya, ang Catholic Church gatudlo, kana klarong nagpasabot nga ang katungdanan ni Pedro representative ni Jesus Christ. Kay ang katungdanan nga gisango ni Kristo niya ang katungdanan na ni Kristo. Di ba? Second in command to the king kay si Jesus Christ man ang king. Nga motakdo gyud sa history sa Jewish tradition Brad Nicolay nga ang church di ay gipakasama sa gingherian pod sa Old Testament Brad Nicolay nga naay hari din naay prime minister. Ang prime minister mao na tinugyanan si Yahweh. Tung back to the book of Isaiah 22, 21 to 22 about katugaling pag-dethrone ni prime minister Shebna, giilisan siya kay wicked man siya, giingnan siya sa Dios, Shebna, waon ko ang authority o Yahweh diha nimo. O itugyan ko na ni Eliakim. Si Eliakim na po'y maghawid sa imong key o authority. Siya na po'y hinganlan o pangulo o papa. Palihog ko na magbasa na, Brad Nicolay. Isaias 22, tudling 21 o 22. Dili ni kay ingon nga una-una ra rin nato, Brad Nicolay, nga watay gibasihan. No? Gani, mauning argument, ang argument nako sa membro sa Iglesia, Brad Nicolay, nga akong amigo nga until now, ako kadungog yun sa niya na pagtubag. Isayas 22. 22. Tudling 21 o 22. Suluoban ko siya sa imong biste, o baksan ko siya sa imong bakos. Unyag itugyan ko kaniya ang imong gahom, og mahimo siyang amahan sa mga lumulupyo sa Jerusalem, og sa Huda, og isangon ko sa iyang abaga ang Yahweh sa balay ni David. Siya moabli niini og walay makasira, mosira siya niini og walay makaabli. Katong ipalaos gamay. Isa ba itong versikulo? Ibutang ko siya sa usa ka lig-o nga dapit, daw usa ka ugsok og mahimo siyang garbo sa iyang banay. Kato ko sa 22. Kato, iusob to. Og isangon ko sa iyang abaga ang Yahweh sa balay ni David. Siya moabli niini og walay makasira. Mosira siya niini og walay makaabli. O wala diha gilatid katong unsay ihingalan, unsay tawgon. Nasa mga unahan na gaya nga versikulo. 21 ko no, 21 balik sa 21. Kay importante kay na siya. Verse 21 una or bisan 20 lang, 20 verse 20 no? Sige. Ang Ginoo miingon ngadto kang Sibna. O Shebna.
ang unang Prime Minister man nga Dadtong adlaw panion ko ang akong sulugoon nga si Eliakim nga anak ni Hilkias. Suluban ko siya sa imong bisti ug baksan ko siya sa imong bakos. Unya itugyan ko kaniya ang imong gahom ug mahimo siyang amahan. Oh yes, kana mao di ay amahan. Una sa siya mga ubang lumulupyo sa Jerusalem. Sa ubang ug sa translation Pangulo. Oh, Pero diha amahan. Sa Amahan. in English na father. Nya kung moadto kas kinat sila papa. Na so mao na ang tinugyanan si Yahweh tawgon og papa. amahan. Say niya nang higayon na gidethrone man si Prime Minister Shebna nga naghawid sa authority giilisan sang Eliakim. Si Eliakim na po itawgon og papa o pangulo, leader. So mao na nga hangtod karon dili na mahuna-huna sa mga pastor sa ubang religion. Na kanang katungdanan ni San Pedro katungdanan na sa pagka Prime Minister. Kay of all the apostles, only Peter ang giingnan ni Jesus Christ. Pedro, itugyan ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili diri syuta idili sa langit, ang imong itugot kinsa man ang gahom kang Kristo raman pud na nga iyang gipiyal ni Pedro. Outrightly makaingon ta nga dili sayop ang Catholic teaching nga in that manner si Pedro gyud ang representative ni Jesus Christ. Punan pa atong ikutlo ganina sa Juan 21:17 nga taliabot ng mukayab si Kristo sa langit. Sama raman siyang giingnan dito nga Pedro moadto na ko sa langit. So ikaw na gyud yung mangulo nga makita. Kaya di na mo kung makita nila ikaw naman, so ikaw na. Ati man na ang akong mga karnero. And that position mao na gisunod na to Brad Nicolay kay ingon ang Biblia kung ang katungdanan mo bakante puli-pulihan na mao na gisunod na to. Way laing listahan sa kalibutan nga sa dihang nabakante ang katungdanan ni Pedro gipuli-pulihan. Asa man na makita na to na sa list of popes. Di ba? Sa Wikipedia makita na list of popes, no? Kay kung mo search kag executive minister, adito mga sa listahan pod sa history sa mga iglesia ni Kristo. Nga si Felix, dayon si Iranio, dayon si Eduardo. Adi gyud makunik sa mga apostol. Whereas kadang ato gikan ni Peter, Linus, Clitus, Clemente, inako kami memorize sa agis kadaghan ika-266 si Pope Francis. Kana mo tinuod nga katungdanan nga pasakupan na to. Una na ang authority gyud sa mga obispo, Brad Nicolay. Mula nga bisag unsaon Mga obispo nga under sa authority under sa the Pope. Pope. Then ang mga bishops na tuuban, sila na pod ang nakasunod sa authority sa ubang mga apostol. Kay ang grupo lagi sa mga obispo ato nang gitandi pod gipakasama sa Supreme Court gyud, Brad Nicolay. So, nga ang Supreme Court na Chief Justice. Mga leader na tanang mga justice pero na chief. Ang mga apostoles pod mga leader na tanan kay gipamili na ni Kristo pero na chief katong gitugyanan sa Yahweh si Pedro. So mao na ang Supreme Court bali na to sa atong relihiyon. Una ako og maghisgot na galig pagtuo religion. Morelagyo ko sa tingog sa mga obispo. Muna nga, ingon pa ni Father Rowan Roy Salvo ba, kanato ang parochial vicar sa katedral, dili sa Dipolog nga, ningon yun siya nga, kanang magisterium lay, maog na ang Santo Papa o ang mga obispo nga under sa authority sa Santo Papa. Correct. Kanang may mga obispo nga wala magpa-under sa authority sa Santo Papa. Correct. Kanang mga Orthodox. Wala gito. Wala dita basta-basta rin mo tuula yun, no? Ito nga ingon ni Steve Ray, Brad Nicolay, former Baptist. Nga ang reason ko nga nagkatoliko siya, dili kunos kamayang laki sa mga pari, kundi because of authority. Kaya kung mag-iskot ko ng mayang laki, mas daghan ko ng mayang laki dito sa mga pastors Baptist, kaya may kay Biblia ba, mga anak. Pero authority na galihisgutan, Catholic yun ko, no? Brad Nicolay. Wala tayo kung panahon, Brad Nicolay. Okay, wala tayo igong oras, no? Salamat kayo sa pagpaminaw. Sa sunod na punta sa Sabado pohon, sa maong oras o istasyon, kini si Brother Nicolay Lucinos. O kauban ako sa technical, si Engineer Jun Daimil o si Brother Silver. Boyong kaniyo, salamat o mayang hapon sa talan. Sa samahan sa anak ko si Espiritu Santo. Amen. For God so loved the world
gave us His only Son. Jesus Christ, our Savior, His most Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated, ubos sa ministry sa Bible Apostolate, sa atong Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ning lanog sa kamatuuran, diin pagatukion ang kamatuuran, ug butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan.